Sa ako ka probinsyano ning syudad nanimpala nangita og trabaho basin in town og mo asinso apan bisag kung saon igo radyong makakao kaunom sa usa ka adlaw magsud-an lamang og hamon dili ko igsapayan pag BIB ay sa uban matag adlaw naning kamot kay lagi kabus lamang kayod buntag udto hapon malipayon lang gihapon mupahuway mupakiyom magtuplok-tuplok sa cellphone wa ko'y dolyaris wa ko'y milyones bugtong bahandi gugma sa akong misis wa ko'y kangko wa ko'y jamon way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Wala ka, kana siyang dongnin manindot pa niya ng bukira pohon ako na pailiton sa gobyerno nya tanga na kanang maglabang-labang sakay kakuan kanang singa ganiya na dong kanang nagan ni kable niya magsakay mo ay zipline kana mo na ako butang ako ng zipline gika nga to pikas bukid o dito po labang ba nga nay entrance nga ka mo umusuroy mo sakay mo sa zipline libre mo nindot di kayo nindot mo na akong kuanon ko tanong ako hon asa naman di sila nawa naman okay sige sa panin niya bay nga magbago ko sa akong kinabuhi magduon ako sa Ginoo bay Nagbago ka og kadato gamit ang kwarta nga di imong gisibat sa sindikato. nagbago na ko sa kinabuhi bay Sinigway! Ha? Ano na sa ay ayasa ha Dito! Arata, tabata! paminaw sa mo kung magstorya hoy ginawag law unya na istorya tuon ang laway mo paminaw paminaw sa mo tawas ang law paminaw mo dako di ka sabot tubig di mo magstorya kung di mo magstorya na magdungan-dungan kay di klaro pagkabuko ninyo ay ikaw pa ba hoy paminaw unsa lay bitin kuan kanang saban uy Ano sa masayang? Paim na tubig namin. kaya mo kasulti oy si kuan ba si Basi na mo sa paim na. Ngano kalma lang. si Mr. C usay katubang si Miupaw ba si kuan Taro ay sumurang. upaw Simi, Si. upaw. dilagay magdungan sa usa ang Ginoo na ako ang Hoy! Ano ba? Ayaw, bata. Bakit ako sa kinaboy? Ayaw. Para mo pulis. Ha? Ayaw, Hoy! Para mo pulis! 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 Hoy!
Panawag mo pulis. Kinsa may nanawag pulis? Kinsa nanawag pulis na? Kapunas kapitan. Manawag pa kanas kapitan. Ngay nanawag na ambulansya. Nawag na pulis. Tara. Kinsa may tawana? Kinsa may? Tabangin ninyo. Sir. Kinsa na sir? Police. Maloy ni. Maloy. Maloy yun? Kinsa man? Art Maloy? Ako ning grupo sa una niya. Mauna nga, bago na mo ko sa kinabuhi. Sir? Bago ko sa kinabuhi niya. Kami yung ubanan niya sa una. Wa pa ni magbago. Pagtaro. Ay, nagdiwas hindi ko! Ay naman. Ayun na. Ayun na, Brad. Relax. Kaya makuha ka, Brad. Ayun na, glanti kay ako na bago na mo ko sa kinabuhi. Ya kini. Luoy kay tao. Wa pa Ay na lang. Sir, Ay na lang ba? sa ato pa sir. Kanang... Ay ko galis kamera. Bawa na ko sir. Bawa na ko. Pinan. Kamu na yung bahala na. Ha? Uy. Yun. Ako'y bahala. Saan ni wala? Ayaw. Surlet. Tawag surlet. Police. Barugan yun na. Bugal. Barugan na yun. Ali. Bay, pero bay. Tapangit. Pagbago na sunod ba ya? Kaya may ganun ng pulis. Kay Mike si Boss Jack nagbago na siya siyang Maminaw ba? Ay pala kayo. Ay pala Ayaw. Sunod ba? Ayaw. Ayaw patagag soda. Ayaw. Ayaw patagag soda sa dili mo teritoryo, ha? Ayaw pala. Ayaw. Kap, sikap ako sikap. Ayaw, masuspinso ko alas mo akong pagkakapitan. Ikaw Ang kapitan, ano yun? Ayaw na, siya! Ayaw lagi! Ayaw na lagi! Pugni. Ayaw na lagi! Pugni ko niyo. Pugni. Tama pa, pukong ka di. Boss Jack. So, dili lang ilap. Ano nga lagi? Saka pa sir. O tama, patawag mo sa kapitan dili! Kapitan mo na. Kap! Ayaw. Tama nga, ito ka di. Pugni. Sama ato ni ko sa. Ano na nga yun yung panlalagay? Sa pabot ng pulis! Kisa sa pulis. Ayaw. Ayaw! Dana barangay hona! Ayaw giko. Hoy! Dana barangay hona! Ano man? Ano pa yan lang? Kinisisyon ka po sa akong talikap. Pabuta lagi ninyong pulis! Kisa may tawag sa pulis. Pinanawag. Ang supervisor! Ko'y jamo Way laing kaligan gawas sa akong kagwapo Pa ko'y jamo Way laing kaligan gawas sa akong kagwapo Ang kunon ko. Tungod sa akong kinabuhi. Bati kay kong kinabuhi sa una. Pero naningkamot ko nga masin sa akong kinabuhi. Nagmahayin ako sa akong nahimo. Kato si Bay Maloy, kaming kaubahan na to sa una sa illegal nga trabaho pero nagbago na ko sa akong kinabuhi. Kalma lang, boss. Ug dito sa persohan, dito na ko nakita ang dako na kong sayop nga nahimo. Ug dito ko nakigdili sa Ginoo, nga iya kong tigaan og chance magtinarong na jud ko sa akong kinabuhi. Kaluoy sa Ginoo, iya kong gitabangan sa akong kinabuhi ang dako-dakong sayop nga nahimo. Ako nang giisip nga dako kay milagro sa akong kinabuhi. Believe kay mo na ko sa samtang ako kriminal. Apan kamo maayo inyong kinabuhi. May pa mo kay nako. Sir. Kalimti na tanan, sir. Sir. Nagbago na mga kasir. Ato na ng kalimtan ay. Bago na ko sa kinabuhi. Padayon lang ta sa unahan. Kay kita, Boss Jack, kay kita,
dili man ta santos nga perpekto. Mga tao man ta nga makasasala dinhi ang kalibutan. Ano pabilin mo sila silingin dito? Ang namay tiger. Silang Leon, i-hire naman sa nila Boss Jack para bodyguard niya. Muna doon na sa dito. Ayaw nila O, dili na takutob sa. Waray, kami man tatos kiko nakakita ko na. Sila man may na hire noon. Bitaw. Kunya nga murag nag-uol man kayo, kasuya gon. Ikaw ay say kasuya sa suya mo sa. Uyawa sa Kita kay masuya, kinaman po ng big boss yata. Di ba? Tinundong ka? Kasuya on sa kay kayo magkagkuan. Yung sabay mo nag-uol kayo, si kasulti ninyo. Ang ako ani. Wa ko'y problema og kuhaan kog di ni Sir Jack. Naaman mi ni Big Boss. Kami may bagong tao. Tawa ra ko niya. Oh, purma ka na. Okay, Purma kayo. Napurma ming tao tungod ni Big Boss. Big Boss. Usa ba man amo ah? Kinahanglan pag Di ka may mag-uol, di sa mo ang mag-uol. Mao lagi. Ay mo si kag-uol ana. Wa pa ending uy. Tuminding. Mo to hayahay ka to sila dito. Ikaw si masulti mo. Dali sa. Zaman. Dali ba? Iluhan lang ko ninyo. Dali sa. Ali ka, Derwi. Dali ka kaya. Dito to katar. Usa bang taon ka, uy? Di sila mga taong sauna. Ikaw si masulti mo. Ares! Ares, Ares! Ikaw ka, Ares! Ikaw ka. Di ba sila mga tao sauna doon? Mau na. Paghiram doon ka dali tayo. Kaulo na ko sa'yo. Ayaw na sigaw eh. Sama na ka. Kagaya mo yung anak. May kayo nakapunit. Gigotom nakakaat. Muna diha. Muna na. Kamu. So kita, angay ito malipay kay. Malipay ta. Kita bi. Kita bi. Amo, si masulti ninyo, ha? Bakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Bakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Naaram di ka diri. Ganihar ko si pangita nimo. Nya si Kikog, si Bidot, si Girang pangita. Nya nakontak nga nimo si Big Boss. Nakontak na, pero mo na problema. Nga out of town, pa siya. Unya naman, magkikistorya siya balik na to. Abot niya. Ako ang problema ni. No! Si Oy, Jack! Boss Si Jack! Jack! Uy! Saban siya? Boss Guk Jack! na to eh! Ari na lang dire para nasa kuy uban ba. Ay, dili man may kare kay magbantay pa ko. Ay, magbantay, magtabang pa ko ni ate niya. Kuan sa wala sa si mami mato magtabang-tabang pa ko ni ate. So, Pwede man. ari na lang mi. Pwede man good pero dili lang masugod si daddy kay taas ang garbo. Dili, pwede. Ingon si daddy nga naman. Okay ra. Okay ra? Sila. Siya ako na. Si Tita, Alexan. Uy! Uy, ako na sa hospital. Uy! Ikaw man dahil na kini. Uy, noong sa mangka. Ay, masikwan. Ninyo. Ah! Opo ko. Ah! Ikaw man. Ako na sa hospital. Tama si Kwan. Ang... Isa may mga kauban kedua. Ha? Ninyo. Tata. Tita! Isa may kauban. Isa may kauban mo. Tita! Eh, ako yato to kaibigan mo. Ha? Kunya, ikaw, sabi. Oh, balikan nga to si Kwan sa mga bodyguard. Oy, bantay rin yung bata. Oh. Basta, ay lakaw. Kanila ka din. Di mo balik din. Amoy yato sa hospital. Timsa, nya, kisa mo yung bantay ni Marundong. Ay, May pingunan ni itong... Wala, may kuyin ko. Wala ni bantay ni mo. Kamu May na lang. pingunan ni ay. May pingunan mangulit ang inom tagtubig sa inyo ha ba?
Oh, sige lang do, ela ka balaka kay kato. Naaman dito imong daddy, di dito basagdan imong tita. Ug naabot kasi may makauban din nila din. Si Daddy ug si Sir Jack. Oh, si Sir Jack. Ayaw ka balaka to sa imong tita, dito basagdan si imong daddy. O labi na ni Sir Jack. Para madali ta, uli lang ta sa inyo ha. Para iwas aksidente ta dito eh. O tara. Na. Sayo, lipi na sayo ni. Oh, bigin din. Okay, ni. Yo, mandali ko. Oh, biya ka. Uy, Dong! Yo! Inyo. Ano yun? Saman. Nagunsa mo kaniya? Dua. Naisip dua-dua kaya nga kita kaso at panahon na, makawan no na. Galain ang kuan ron. Sigawan. Nga, kasi may mong gi, wandong, nga murag na makaing paabot tong. Kita ko nilang mami. Asa na ka. Hala, ibaw biya ka, imong mami dong. Madugay pa to ulit, kaya murag tuwapit to sa ospital sila. Asa din yung mami day? Uy, oh, Nika. Ah, nangita si Papa. Ni aman lagi mo dire. Kapag sila mami nila ni auntie. Ang sakit mo ngayon. Ang akong pangutanan anong naaman mo nga re? Ani mo Miss A. Kami mo gibinlan sa ilang ginikanan nga kami mabantay ninyo kay nanglakaw lagi sa tuwa sa ospital. Pero sa akong nakita, grabe ka ninyo ka-feel at home. Ay, parang inyong bayo eh. Wala, nang limpyo me. Nanglimpyo, eh. Samaan niya among ibang excuse ha. Plaster na mo kita tagay diri. Ama ba? Oh. Ay, ba, basig giguto mo ikaw, dahil ka, basig ganahan ka. Basig ganahan lang ka. Wala mo agad Ha? pwede na ako kumukuha. Ayaw na. Ayaw na. Tana sa kunika, unsa man? Unsa may balita sa bustitan? Unsa naman? Wala pa man sa Miss A. Ba? Kanang ano na lang eh, basig ipangguto mo, balik ko na ko. Kasi ipangguto mo, kasama na hindi ka. Upalit ko, balikan ka mo, pagkaon. Murgo, kumasatri. Nakuyin ka na. Di, ako na lang palit sa sudan. Ay, sige. Tayso. Ay, unsa gauwan ba man? Ha? Gauwan pa. Sige lang, ako okay naman kumugawas kay bala gauwan, basta makakaon naman sila. Hoy. Hindi na lang siya. Pamina, waragod. Nakabantay mo sa panahon? Oh. Mismo ang panahon, mao'y nibabag ninyo. Pilathon kayo mo din is bayo eh. Sabi, Kabo nang limpyo yun ni diri. Gusto Oh, mas tawag lindo. kasi na inawag ka. Ay, nawagtan di ay. Ayaw sa akin. Sila pinabantay ni ninyo. Dinooda. Ang among ibuhat. Desa. Palit mo pagkaon. Oh, Ulang ka na. Kaya libre na. libre. Uy, bayad. Sige, ako na. Asa mo sige. Sige ba? Oh, asa Miss A. Bakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Bakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Gani, wa kay problema. Gamay ra. Mao gyud. Tira ba jud na kung kuyawa taon ganina pagtawag nimo. Sigurado ka, Detsin, wala problema mo din? Kita kong hawak. Gamay ra. Di mo bukton sad sakit pa na no. Magay kay di kay grabe. Ay, unsa na kay balita, no? Unsa na kay balita ron? Unsa na ka manghod ni Mel? Ilang kurota magunahon ang daotan Miss A. Kinuha bahala nila. O sa noon. I-pray na lang nato siya. Asa na di sila ron? O sa tapos sila uy ha. Kita pa man bigyan. Ay, kami na sila! So naman mit si Dita. Thank you Lord. Aba, oy praise the Lord. Yay! Aloy, salamat yung taong kas Ginoo. Uy nga, ang maong balita, banindo tagid kaayo. Ayo noon oy kay what day mahitabo di ay. Ito gikulbaan na sa taong kung ganahon na kung unsa na. Maski gani ako day no, nag-uros-uros ang akong kakulba o unsay angay na itong mabuhat sa igsuon ni Ate Mel. Na naman di sila. Uy, nato uy, sugatan ko dire din siya. May gani kay okay ra in town ka day. Uy, hindi palimutan Ani din. kay gamay lang. Gipalingkod sa nako siya gamay kay ano mapiko-piko ito. Okay na sila. Disgrasya. Ali. Nabida. May dali dili lain tao ako na ano? Ako na diskresyahan. Tapos doon sa pangwarta lang ako ba. Di mas na nimo sa uy. Kay disgrasya gito. Ikado.
Kanang dito ibawaan ang sitwasyon gud. Ya ako tabang na kaya. Asa man? Ako na kung na mo adto ospital kung magalain ng lawas balik ng ospital niya. Kani? Kuan. Napalit naman nimo tanang resita. Sige na kung maglain ng lawas pa. Balik na sa kuan, kung na emergency. Mo ba? Sigurado ka? Sige. Pero ang ako lang po panang salamat sa ko nga sigurado ka ani? Siguro tabang lagi na tabang na ako para maglain ng lawas niya. Niringan ti mo telefon. Kasi man nawag. Hello? Basta mo na meeting? Na-meeting. Nanawag na? Nanawag na, mato na ta. Kadi ka? Sige. Una lang. Kaya mo apas ko. Ini lang silang masunod ko. Sige. Kaya pailuna sila ako sila. Sige. Nga muna ko. Muna ko. Sige. Sige, bye. Muna ko. Sige. Bye. Ina lang mo apas ko ha. Sige. Kay baong ka nga sitwasyon lagi. Ako ka probinsyano ning syudad na nimpala nangita og trabaho basin kin taon og mo asinso apan bisag kung saon igo radyong makakaon kaunom sa usa ka adlaw magsud-an lamang og hamon dili ko igsapayan pag BIBI sa uban matag adlaw naning kamot kay lagi kabus lamang kayod buntag udto hapon malipayon lang gihapon mupahuway mupakiyom magtuplok-tuplok sa cellphone wa ko'y dolyaris wa ko'y milyones gugtong bahandi gugma sa akong misis wa ko'y kangko wa ko'y jamo way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo wa ko'y dolyaris wa ko'y milyones gugtong bahandi gugma sa akong misis wa ko'y kangko wa ko'y gamon way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo sa akong kagwapo